just right and done. So must we to others come. Long have I waited for your coming home to be and living deeply our new life. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Manaa sa kanimo. Mga igsoon, atong padayong iampo ang kalinaw sa tibuok kalibutan, ang kauswagan sa kinabuhi sa mga taong nag-ilaid karon sa kalisod. Ato sang iampo nga atong nasod nga magmauswagon unta o panalipdan sa mga katalagman. Labi na ang atong mga benefactors and donors, ang sigig pamalit dinhi sa atong mga slots na unta hatagan sila sa mga grasya nga ilang ikinahanglan aron sila malipay ug mahimong balaan. Atong andamon ang atong kaugalingon pinaagi sa paghinumdom o paghinulsol sa atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsolon, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy-i kami. Kristo kaluy-i kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangamaalam kanamo, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Kaluy-an unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita, O Dios, nga among kaluwasan, himua nga mausab ang among kinabuhi ug hayagi ang among mga kasing-kasing sa imong langitnong mga pagtulunan aron magpulos kanamo ang Kwaresma. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa basahon sa Levitiko. Ang Ginoo miingon kang Moises, sultihi ang tibuok Israel, pagbalaan kamo kay ako ang Ginoo nga inyong Dios, balaan man. Ayaw pangawat, ayaw kamo paglinimbungay o pagbinakakay. Ug ayaw usab panumpa ug bakak ginamit ang akong ngalan, kaysa ingon gipasipad-an ninyo ang ngalan sa inyong Dios. Ako mao ang Ginoo. Ayaw limbungi o kawati ang inyong isig katao. Ayaw langana ang paghatag sa suhol sa usa ka mamumuo. Ayaw insultuhi ang taong bungol, nialihan mo ang agian sa buta, hinunoa kahadluki ang inyong Dios. Ako mao ang Ginoo. Ayaw paghimo og dili matarong nga paghukom, ayaw usab pagdapig sa mga kabus ni sa mga adunahan. Hinunoa hukmi sa matarong nga paghukom ang inyong isig kataw. Ayaw panumbalay aron manlibak sa inyong isig kataw, ni magtinguha kamo sa pagpatay sa inyong isig kataw. Ako mao ang Ginoo. Kung may kasilo kamo sa inyong isig kataw,
Prangkahi siya, aron dili kamo makasala. Ayaw panimalos ug ayaw usab pagdumot sa inyong kadugo. Higugmaa ang inyong isigkataw, ingon sa inyong paghigugma sa inyong kaugalingon. Ako mao ang Ginoo. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Ang imong mga pulong o Ginoo, Espiritu o kinabuhi. Ang imong mga pulong o Ginoo, Espiritu o kinabuhi. Ang balaod sa Ginoo hingpit, nagalipay sa kalag. Ang kasuguan sa Ginoo kasaligan, nagahatag og kinaadman sa tawo ngayano. Ang imong mga pulong o Ginoo, Espiritu o kinabuhi. Ang mga sugo sa Ginoo matarong, nagalipay sa kasing-kasing. Ang sugo sa Ginoo matinaw, nagahatag og kahayag sa mata. Ang imong mga pulong o Ginoo, Espiritu o kinabuhi. Ang kahadlok sa Ginoo malinis, nagalungtad sa kahangturan. Ang mga gimbutan sa Ginoo matuod, silang tanan matarong. Ang imong mga pulong o Ginoo, Espiritu o kinabuhi. Glory to you, Word of God, Lord Jesus Christ. Your words, O Lord, are spirit and life. You have the words of everlasting life. Glory to you, Word of God, Lord Jesus Christ. Ang Ginoo maanaak kaninyo. Ana usab kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Mateo. Himayaon ikaw, O Ginoo. Si Jesus maingon sa iyang mga tinun-an, inig-anhi sa anak sa tao ingon nga hari, uban sa tanang mga anghel, mulingkod siya sa iyang harianong trono, ug ang tanang tao sa kalibutan tigumon sa iyang atubangan. Unya bahino niya sila sa duha ka pundok, sama sa usa ka magbalantay sa hayop nga maglain sa mga karnero gikan sa mga kanding. Ibutang niya ang mga karnero sa iyang tuo ug ang mga kanding sa iyang wala. Unya ang hari moingon sa mga tao sa iyang tuo, umari kamo nga gipanalanginan sa akong amahan ug dawatan ninyo ang gingharian nga giandam alang kaninyo sukad pa sa pagbuhat
nagtubag sa kalibutan. Gigutom ako ug inyo akong gipakaon, giuhaw ako ug inyo akong gipainom, dumuduong ako ug inyo akong gidawat sa inyong mga balay, hubo ako ug inyo akong gibistihan, nagmasakiton ako ug inyo akong gialimahan, nabilanggo ako ug inyo akong giduaw. Unya motubag kaniya ang mga matarong, Ginoo, kanus-aman kami makakita kanimo nga gigutom o gipakaon kanamo o giuhaw o gipainom. Kanus-aman kami makakita kanimo nga dumuduong o bidawat kami kanimo sa among mga balay o hubo o gibistihan kanamo. Kanus-aman kami makakita kanimo nga nagmasakiton o gibilanggo o giduaw kanamo. Unya ang hari motubag kanila, sultihan ko kamo nga sa matag higayon nga maghimo kamo niini alang sa usa sa labing ubos niining akong mga igsuon, gihimo ninyo kini alang kanako. Unya moingon siya ngadto sa mga tao sa iyang wala, pahawa kamo kanako, kamong gipanghimaraot sa Dios. Ngadto kamo sa kalayo nga walay pagkapalong, nga giandam alang sa yawa ug sa iyang mga anghel. Gigutom ako, apan wala ako ninyo pakana. Giuhaw ako, apan wala ako ninyo paimna. Dumuduong ako, apan wala ako ninyo dawata sa inyong mga balay. Hubo ako, apan wala ako ninyo bistihi. Nagmasakiton ako og nabilanggo, apan wala ako ninyo alimahi. Unya motubag sila kaniya, Ginoo, kanus-aman kami makakita kanimo nga gigutom o giuhaw o usa ka dumuduong o hubo o nagmasakiton o nabilanggo o wala kami mutabang kanimo. Ang hari motubag kanila, sultihan ko kamo nga sa matag higayon nga nagdumili kamo pagtabang sa usa niining labing ubos, nagdumili kamo sa pagtabang kanako. Busa kini sila ipadala ngadto sa walay katapusang silot, apan ang mga matarong muadto sa kinabuhing dayon. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Si Jesus hiligin ni siya og storytelling niya, magdrama-drama po ni siya. Parehatong iyang istorya sa dato og si Lazaro, himo sa siya drama-drama, dialogue ba dito sa langit. Amahan, pabalikas Lazaro, or patunlubag tubig, ipabugnaw sa akong dila, mga inana ba, tubag-tubag. Nakaroon sa niya sa siya storytelling, kung unsay mahitabo, inig atubang natos Ginoo, inig human natog kamatay. Gahimo siyag istorya. Kung sa kuan pa ni, kung sa mga maestra pa ni, naghimo na siya og pointers para sa exam. No? Ya, depende na nas estudyante og timan-an niya ang gidiscuss sa maestra niya og idig exam, maurasan niya siyang eksama. Ya, kamao na siya daan kay iyang gitun-an, sigurong pasar. Niya kamo sa istorya dire sa inyong paminaw, kapasar ka mo o dili? Mahimo ka mong karniro o kanding?
Ang hilo man mo mga kandinga mo, diri mga karneroha mo. Wa man gibutang diri sa istorya ni Jesus. Wa gibutang nga tungod kay liktor ka, tungod kay salmista ka, tungod kay pari ka, tungod kay lay minister ka, tungod kay gasigi kag simba kada buntag, sige kag lead anang rosaryo kada buntag sayo, sod ka sa langit. Wa gyud. Tungod kay sakristan ka, tungod kay sige kag palit og slat, sod sa langit. Wa gibutang no. Unsa may iyang gibutang dire nganong nakasod sa langit ang mga kuan. Sa unang pagbasa kung atong tan-awon ang 10 commandments or part sa 10 commandments gihisgutan pinaagi ni Moises kanibang basahon sa Levitico na asad ni siya sa Exodo. Gihisgutan dinhi ang commandments sa Ginoo nga kung magtuman mo aning mga balaod malangit mo. Mao nay version sa Old Testament, pero matod pa ni San Pablo giilisa na ni, wala na ni siya, dili na ni maoy sukdanan ang 10 commandments. Kasagaran ra ba nato ang 10 commandments sa gid moy atong reference, gibag-o na ni Jesus, lahi na. Wa na siya mag-ingon nga sige mong puasa, sige mong simba, sige mong hatag og 10% malangit. Di na na maoy sukdanan. Unsa may sukdanan nga gibag-o ni Kristo, kung unsay inyong gibuhat ngadtos labing ubos, mao na nay inyong gibuhat ngarik kanako. Muna bantay-bantay ta. Kay kanang labing ubos di ay maunay makapahimo natong kanding o karnero. Kinsa man ang labing ubos, ni ay unom ka buok gihisgutan ni Jesus. Sa to, gigutom, giuhaw, hubo, way balay, masakiton o nabilanggo. Kanang uno mo na iyang gisgutan, basic, standard. The rest, kinahanglan, related diha. Nang litan imong bana, kuyog siyang kabit, gigutom, inigabot nga nas inyong balay, imong pakanon o yaw-yawan. Sige. Inigtanaw ni mos kabit nga 14 taong gutuma kay wa na sila'y kaon-kaon, luspad in taon, bugnoon o atimanon. Mga naong yun. Sige na lang. Ingon, unfair mo na pa der. Banar may kanunay. Sige, daghan naman sa rong asawa mga bit. Nang litan, bana ka. Maupag-uli ni mo gikan simbahan kay liminister man ka. Abot mo dito, abutan kini mo ang imong asawa o si pare. Hubo. Saman, imong bistihan. Imong bistihan. O imong tigbaso na ng sundang o pusilon. Kaya naingon ba ya, hubo ako ug inyo kong gibistihan. Wala. Tiwasan kakaron. O niyaron kay ang nagpatay sa imong anak nga buutan kayo nga graduating sa college, summa cum laude ba unta, gitulis man, gipatay. Nya karon kay na priso naman, imo bang duaon? Ha? Duaon? Na kanding na mo ani. Mao ni ang mga challenges. Kinahanglan unta dili ta malipat. Di ta malipat ba kay usahay man god dali kay tang malipat. Nagtuo ta nga padong na tas langit kay nagbinuotan ta, pastilan dili man day ang atong kabuutan maoy sukdanan ang ato man day relasyon ngadtos mga ubos. Nya kana mga ubos apil na ana ang mga dili buutan.
Kana mga dili buutan mo sagad gud kaysa man ay gigotom kanunay. Ang mga standby. Tanawan ng standby o tagain nag pan or lutuin na bisag iro pay lutuon nimo gubula na siya. Di ba? Hapinan ra na nila nang iro nga ilang ipuspusan dito sa unahan, nya ila din ng lutuon. Di man gani kay na mayong pagkalamas kay usahay di sad sila kapangayo kay lamas, pero ini kaluto ana baniga na og kanang dahon saging nya kanon mais ibukbo na diyang iro nga gi kuan nila giluto budol na ya kapalit dig kulapo o kana bang tanduay buwan na daog na nya ganahan mo tabang anang klasihas mga tao na ganahan mo pakaon tubag ako oo dili ang moingong dili kanding ang moingong oo pader kana karnero ka pagkanindot di ay sa standard ni Kristo the final judgment kanindot pagkasayon sudlon sa langit gihimo gud niyang sayon kaayo ang pagsud sa langit ngano man tungod kay ang pagtabang ragis labing ubos sayon kay tabangan ang labing ubos ang kanabang mga labing ubos sayon kay tabangan kana bitang inig birthday nako or inig Pasko ba maglibog ang gusto bang muhatag nako gift maglibog bisag unsa pari in general labi na gyud maobispo cardinal masanto papa mga tag-as manig posisyon di man ni mga ubos kami mga pari di man mi ubos muna maglibog mo unsay ihatag unsay ipakaon magsigig og research unsa may gusto anang father kanang paduong ba magmisa ba na mo imbitar na kog misa pananglitan oy mo take sa secretary unsa may gusto anang father nga kanon ana pero kanang labing ubos din aka mangutana ug unsay kanon inig-ingon gigutom naa kay bahaw tagai naa kay os isda nga pinirito tagai kauna tagaig dukot ubo ng dukot nya maglibog pang uban pila day stipend anang father ana no pay uban mo tagpila man as father ana maglibog ba labi na gyud obispo mo adto cardinal mo adto moingog pila may stipend anang bishop pila lolo pila may stipend anang cardinal maglibog ang pilay kwarta imong ihatag tungod kay taas man pero kanang labing ubos igpangayo ana ang litokon ra gid ana na kay piso na kay jis kasayon ana ihatag nakasabaan gyud nako sa Brad Rocco diri nga ning anhi dinhi siya na kay jis pa nako lakaw na to balik na to sloyo ato ti katagaan didto ngayo kag jis paglakaw ng Rocco nakahuna-huna sa ko ingon ko ayay puhuna naman ta to sa langit wa na nakanding ko atong panahon nakanding ko ba yay nakanding yun ko ni Rocco dai ingon unya pa der adto na lang ni nako ay kog hinubugi dinhi ato uli na ato akong kasabaan ba diana ay pultahan hinubugan man ta nimo sige taghatag nimo maghinubog man ka dinhi ana ato ay kog hinubugi paglakaw lagi kay ingon ko iyay nakanding ko ato mo nang gahon-ahon ako nako himuan ko na lang ni payag si Rocco diha butangan ako siya kwarto ba dianan ano pang atong abangan kay wa naman siya diri higdaanan himuan na to kwarto dihang gamay butangan na to CR butangan na to higdaanan naa sa kaliguanan di ba akong butangan ni sulti man ingon dayo si Rocco nako gahapon Brad Rocco ba pader himuan ko nimo payag nako himuan ti ka unya pader na ay gripo pader nako na ay katri pader nako CR nako nako kuwang na lang ingon TV
Naminaw na rosroko diya, simba man na usahay. Nakahimuan kay pamawi kay nakasabaan in taon ako diya. Kasaban. May na lang na ba inig kahubog na sa kahigdaan. Ay karon bisag asa man lang pasok usahay diya in taon mag-uwan nya nahubog nakahigdaan ng simento, tabunan lagsako. Kay aron dili kay mabasa. Loy sad no? Pero puhuna na. Atiman no na nato. Nya kamo mo itig pakaon ni Rocco ha. Pag angkon-angkon mo pamahaw, paniod to, panihapon, nya kamo sa tighipo sa iyang gikanan, nya inyo siyang liguon, sininaan, ano ba? Ay, ni anag yung puhunan, puhunan. Ano na to? Kaysa atong kasabaan, kani mga bata din kani mga sasing boys, sige maligani, medyo may pagkasipat man gina sila. Malipay na ko karon magtanaw yan na mga puhunan sa langit ay mga kanding kaignaong pero makapakarniro biyan ni nato. Di ba? So ang sakto daing formula at imana ang mga kanding aron ka mahimong karnero. Pero imong kontrahon ang kanding mahimo sa kang kanding. Ano? So kanang imong silingan nga nangilog nimong utlanan siyuta nya gikural pag inyong agianan at timana nagmaayo kay kanding naman na siya at timana mahimo dayon kag karnero kanang sigig kalagot nimo kanang sigig lotos nimo kanang sigig libak nimo sigig daot nimo ayaw kontraha at timana kay bahimo na kang karnero pero imo na siyang kontrahon imo nang kasukan labi na gyud imong dumtan apatay ka kanding sa ka. Kamo mga asawa, kulatahon ka sa imong bana, niya ang giatiman, ang kabit, igatoan ng kanding ay. Inikulata, pak, karnero na koronani. Ay yung kasuki. Kanang imong anak tapulan kayo, kanding ang pamubangon na. Lungagan din mo, para nis mga kanding. Haron makarnero ta. Di ba? Nanong tutok mamunako. Anya, kaning pamaligyag slat, makapakarnero ni o makapakanding? Niingon ang kuan wala ko'y balay, imo kong ipasulod sa imong balay. Ang ato rong simbahan, way kumbinto, ang mga tao, way kasudlan, asa atong formisyon, asa atong pahulayanan, pinaagi sa inyong pagpalit og slat mahimo mong karnero nganuman makatukod tag balay para sa simbahan ug sa simbahanan. Kanindot ana kanang moingon di ko mo tampo kanding mo. Di ba? Manang doon na natay halin gahapon 5,485 slots na. Pakpak daghan ang mahimong karnero ani. Pero aron mahimo gid mong karnero naapay 70,515 ka slots. Ako nalingaw ko sa Sambag ba? Sambag Chapel? Ako gining i-announce. Believe ko sa taga Sambag. Nga naman, akong gikondisyonan. Nakagasto na tadihag sobra 7 million sa pagpalitan ng yuta, pag-usab simbahan, structurally. Yung sila patir, kanus amang tiles ani. Hasta lingkuran na itong i-provide ako. Kamoy provide sa tiles. Pag slat-slat sa mo din So nag-slat-slat sila. Nagkinahanglan sila 1,571 man tingal ito katag 200 para sa inani ba nga tiles. Uy, nakasubra sila og 20 ka slats. So palit ng tiles. Sabi niya pa dir ang pintal nako gastuan tong pintal sus pagtan-aw nako 500 man ka 1,000 ang magasto. Nya sila sa iniingon padir islat-slat lang sa dinamo. Gipintalan pero mag-slat-slat sila. Kay mura kuno sila na-addict sa slat. Ako sang giingnan ang lataban nagagastom sa tas lataban nga Center Chapel mangyapon nato gaslat-slat sad sila. Ang sunod ani ang tabla akong ingnon. Kay nakagasto mo sa tadito ato sa gipadakan nindot kanang slat-slat pila ra gud ang 10 pesos per slot.
Karon 50 per slot sa sambag. Ato pa ginagmayng hatag makapakarnero. Ay lang kay dakuha. Pila ra gud ning ato 500 per slot. Kagamay anang 500 niya mahimo na kang karnero kaysa ihikaw nimo ang 500 mahimo kang kanding. Sige, manindog na ta mga karnero. Pagampo sa katawhan. Mga igsoon, ang Ginoong Hesus miingon na bisan unsay atong buhaton sa labing ubos, gibuhat nato ngadto kaniya. Mapaubsanon kitang mudangop kaniya sa pag-ingon, Ginoo, patalinghugi kami. Ginoo, patalinghugi kami. Nga tagdo nato kining panahon sa Kwaresma, nga gikahimot ang panahon sa kaluwasan sa pag-alagad sa Ginoo, diha sa kaigsuonan nga nanginahanglan, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghugi kami. Nga biyaan nato ang atong kahakog ug paghuna-huna sa kaugalingon lamang ug mubarog kita kilid sa atong kaigsuonan samtang ipaambit nato kanila ang atong material ug espirituhanong kaayuhan, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghugi kami. Nga dili kita magbaton o pagdumot sa atong kaigsuonan, dili maghambin og bating huna-huna ug pagbati ngadto kanila, hinuon higugmaon nato sila sama sa atong paghigugma sa kaugalingon, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghugi kami. Nga dili unta kita malimot nga sa gabii sa atong kinabuhi, hukman kita sumala sa sukdanan sa gugma, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghugi kami. Nga si Halangdong Teofilo Kamumot, isipon unta sa Ginoo, nga takos nga mabayaw ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghugi kami. Nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan nga pinaagi sa pangama o paggiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson og mahuman unta sumala sa atong mga giplano o gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghugi kami. Nga ang tanang mga benefactors o donors sa atong simbahan nga mihatag og pinansyal og lain-laing hinabang ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug malampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghugi kami. Nga tultula nato ang tanan nga nahibulag kanato tungod sa sala ug sa iskandalo, nga mahibalik sila kanato o magpabilin kanunay diha sa atong gugma, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghugi kami. Makagagahom ug mahigugmaon nga amahan, dawat kining among mga pag-ampo magituboy diha sa gugmag pagtuo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Kini
Mga igsoon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot alang sa pagdaig o paghimaya sa iyang ngalan alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibok niyang santos nga simbahan. O Ginoo, dawata kining halad sa among gugma ug pinaagi sa imong pagtabang. Magsantos unta kini sa among kinabuhi ug magkabot alang kanamo sa imong kaluoy ug pasaylo. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Maanaa usab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Og nataron. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit kay imong kabubuton nga magpasalamat kami kanimo pinaagi sa pagpugong sa kaugalingon aron kini maoy makabadlong kanamong mga makasasala sa among kamapahitason ug aron sa among pagpakaon sa mga gigutom gumikan sa among pagpugong sa pagkaon makasunod unta kami sa imong kamaluluy-on ug kaayo ug busa uban sa mga anghel ug mga santo sa langit nagasangyaw kami sa imong himaya duyog sa ilang wayhonong nga pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit o yuta sa imong himaya, usana sa kahitasan. Dayon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo, usana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas og dugo ni Hesukristo ang among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas og mihatag niini ngadto siyang mga tinun-an og niingon, dawata kini ninyo nga tanan og kan-a kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto siyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ug panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mobalik nganhi. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan niining pads kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himua nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinomdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuang nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco ang among Papa, ni Jose ang among Arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso o mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinomdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, labi na ang among gihandom karon. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy,
dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga niya nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw ang himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya gihatag nganha kanimo makagagahom nga amahan diha sa kahiusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa atong langitong amahan kinamit ang mga pulong ni Hesukristo. Amahan namin nga nasa mga langit, pagdayon ang imong ngalan, umabot kadamo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot. Dinhi sa yuta, maingon sa langit. Ang kalanunamo sa matag adlaw, ihatag kanamo karong adlaw. Ug pasayloa kami sa among mga sala, maingon nga nagapasahaylo kami sa mga nakasadaan namo. Ug dili mo kami itugyan sa pagsulay. Hinunua, luwasa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw na ining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunubos. Kay imo man ang gingharian, ang gahom ug ang himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Hesukristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan ug sibo sa imong kabubuton. Hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay maanaa kaninyong tanan. Maanaa usab kanimo. Ipaambit nato karon ang timaan sa atong panag-inig suunay. Peace be with you. Peace, peace. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw.
Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako angay nga makalawat kanimo, apan ipamulong lamang og mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang, ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk-ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Ang lawas ni Kristo. Amen. Whatsoever you do, to the least of my brethren, that you do unto me. When I was hungry, you gave me to drink. When I was thirsty, you gave me to drink. Now enter into the home of my Father. Whatsoever you do to the least of my brethren, that you do unto me. When I was homeless, you opened your door. When I was naked, you gave me to clothe. Now enter into the home of my Father. Whatsoever you do to the least of my brethren, that you do unto me. Magampo kita. O Ginoo, pinaagi sa among pagkalawat, itugot nga matabangan ang among kalag ug lawas, aron ini kaluwas ni ining duha, maghimaya kami tungod sa mga panabang nga langitnon. Pinaagi ni Kristo, among Ginoo. Amen. Usas mga nindot nga gasa nga gihatag sa Ginoo nato karon, mao ang pagkalimpyo sa atong kalag. Mahimo natang mga karnero. Yaon saon man ipag-maintain, higugmao nato og alagaran ang mga kanding sa atong katilingban. Salamat sa mialagad nato dinhi og mitabang ang atong namalit og slots. So ang atong SBF dag nga slots na natay halin 5,485 slots na apay balanse or available nga 70,515 slots. Ang tumong ani aron matukod ang atong kumbinto nga karon gisugda na pagtrabaho. Salamat kay tanan. Atong hatagag masipang pakpak. Salamat kayo. So nagpahibalo pud ko nga inigsugod sa Marso 1 himoon magsugod sad ang atong Lenten recollections og duaw
patronal sa atong mga kapilya. So atong mga kapilya maminaw man sa nausahay sa atong online mass, andam-andam mo diha, padadaan lang niya mo sa inyong schedule niya, cooperate lang mo sa atong team nga mo pahigayon sa Lenten recollection sa kada kapilya. Salamat kayo. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaausab kanin. Og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa, ato ning padayunon pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Dios.